dinuguan. First bite guys. Para ninyo. Itom na sad guys. Okay ra. Kuha na. Dinuguan. What's up mga kawitik? Kumusta mamunuda tanan? So mukbang na pud ta guys. Kay mura mo gid atong kuan, buhat pirmi mukbang. Ano na di ba? Pamini hapon ra gud pud ni. Lumiaw eh. So for today's video magmukbang tayo ng dinuguan guys, oh. Lami kayo. Subscribe po mo guys. May na lang ba? Okay? So, mag-ampo sa ta. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, ano pang hinintay? Gutom na. Bakbaka na. Guys, first bite. Oh. Dinuguan. First bite guys. Para ninyo. Sabi niya eh. Murang putag nakapamistaan eh. Murang tag nakapamistaan is Bohol. Natay ko ang sibuyas dahonan. Pampagana sa kaon. Itom na sa itong ipon ani. Itom na sad guys. Okay ra. Kulba na gin mo timplang nagluto ani guys. Ang nagluto ani kulba na kayo. Grabing maayuhan na gyud. Hindi nagdin tabas-tabas ang nagluto ani guys. Ang drinks natin, tubig lang gihapon. Lami pas Goldilocks ng kuan na. Dinuguan. Oh. Anay tirada guys, panilap ba? Lami niya eh.
Sibuyas dahonan guys, lami mo din siya kilawon. Try ninyong magkilaw ani. Gana kay inyong kaon. Hmm? Mm. Pasensya na mo guys ha nga kinamot ko kay ganahan mo magkaon nga magkinamot. Gana kay kaon ba? Ingon mo sa katigulangan guys. Nga mas maayo kung nang imong butang sa imong baba nga pagkaon gikan sa imong kamot. Panghinaw lang pod. Ayaw lang po kaon nga di ka manghinaw. Manjal cutter ka. Wala. Lami guys eh. So pero busog na kay ko. Daghan na kay kong nakaon guys. So sa next vlog na naman guys. Bye bye. Ingat kayo.